Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Kaluoy sa akong inaan. Nga naglaom og daghang apo. Gikan sa imong kaluha. Kanang, sorry na lang, good. Unsay sorry, ha? Parehas gyud kag sinultihan sa imong kaluha da. Yano ra kayo mong litok. Anang po nga sorry. Pero, unsa magi gusto ni mong mahitabo karon ha? Bayran sa imong kaluha ang iyang sana ko. Ug kay wa naman siya. Ikaw ang mubayad ini. Unsa? Ako? O gano ako manggyo na babayad ha? Tungod kay kaluha kaniya. Ug nahibaw ko nga masakitan siya kung lisod-lisoron ti ka. Oh, gabihan naman sa nimo, oy. Di ko ka makapasaylo ni Lily. Dili! Ay! Alay! Ay! Ay! Go! Nagtuo ka? Nga sayon papason sa kong kasing-kasing ang pagtraidor nga gibuhat sa imong kaluha diri nako? Ha? Giinsulto ko niya. Lalaki ang nakaingon nga wa siya mutunga sa mong kasal. Lalaki! Na! Ay, nagkakuitok mo! Pahawa na diya sa kutubangan. Pa! Pagluto dito! Itingalig ikaw yung mapahungawan ako sa kong kalagot. Ngadto sa imong kaluha. Pahawa na diya! O, lagay! Papahawan na! Ilabanin ka! Kaiso kinituhan na, oy. Pero, sadaan masabgot si Lily niya. Ano yaman nang gisugot tawahan na? Nga doon naman dahil ang lalaki siyang kinabuhi. Nayabag naman gina akong kaluha, oy. Mao ni butang si Monona ha, Lili. Nga siloso na ko karon. Hindi na lang ko mag-away. Tungod di ato Arnel, Jigger. Wala ko magkauyon. Nga nawag kasi mong ex. Nagsusi na lagi kong Dahlia. Ang nabalaka ko karon, kung basan unsa oryas Dahlia. Klaro kayo na suko siyang maayon na ako, Jigger. Oh! Mapriso siya. Kung doon siya di utang buhaton si mong kaluha. May largi untag makakitag paagi si Dahlia. Nga makalingkawas siya sa mga kamot ni Arnel. Bahala na siya, oy. Kundi siya ka na mukhaon ni sinigang nga manok akong giluto. Kaumot na. Nasunod yun na akong timplada, mamada. Nahilo man siya sa sala. Ay! Sus! Nanasad! Milag ko po nasad! Wa ba ka tumaghikong tawana? Ulilion, bi. Kabas may bitay na to. Wala. Wa naman siya sa sala. Sus, wa ba ka ni maghikog yun? Unsa magyug ka tumilag gubo? Sir? Sir? Sir, hain man ka? Unsa man ka? Patay na ka, sir? Milagubo manggug ka. Sir! Unsa man ka? Nakaluto na ka? Ay, naamong ko ka diha suok. Kayawan na tanimo, sir. Luto na ba ka? Oo, nakaluto na. Hadlo ko kay kunimo. Mo na magluto yudain ko kung sugoon ko nimong magluto. Uy, giyon sa man nimong bangko. Natuwad naman na. Imo na gituyog-tuwad? Unsa man ka sa pagtuon nimo, ha? Aw, imo ginagituwad? Naram na. Nga nang imo man nagituwad? Aron lang gyud mahadlo ko kay naglagubo ka dinhi. Kung si Lili pang niya sa kwatubangan, siya nga akong gilambos o dili ng bangko. Imo gyud siya pasakitan? Oo! Pasakitan ko siya. Pero, ikaw ang mag-una. Unfair sad nimo oy. Si Lilia nakasani mo niya. Ako imo una pantuson. Unfair. Unsa? Unfair. Kaya ano, ha? Nag-antos ka ba din eh? Ha?
Itorture ba ta ka din ha? Awa pa. Pero... Hoy! Asa pala bigyarok diha, oy. Wa ba yan suday mo tiyan, ay. Basig mag-wild ka diha kun muli ko na utok nimo kay wakay kaon. Nya ako imong kulatahon. Natuan lagi siya, lagi siya to, eh. Hoy, imong ko nagyarok ang bino. Asa man ka maghikog ka? Magikog mo. Dad-on ko nimong kaluha. Ha? Pero wa na siya. Nakasibat na siya. Apan malas lang siya kay naa ka nga mipuli niya. Ha? Ano sa man? Nakaluto na ka? Oo. Nakaluto na lagi. Kanina ako nisulti nimo nakaluto na ko. Sige. Pakan-an ako. Kung ganahan ang mukaon, pwede ka tukas kusina. Dad-e ko din Uy, tita. Kaninto tadi ining kwarto sa baby, no? Oh, Yvonne. Ako gyud ning gipausag gipatiwas day nako. Kay gusto ko nga kung mumabdos na si Lily, andam na ang tanan. Kompleto naman day sa gamit ning kining maong kwarto. Mao kina ang kwarto ni Andel sa baby pa siya. Ako lang ning gipa-renovate gamay para mabutangan og bintana. Nice kaayo, tita. Kaswerte sa baby nga makaukupar ini. O kini music box. Ani ni dinhi. Kay bao ka, sa una si Andel, muhilom gyud siya dayon paghilak. Basta ako napatok karon ning mao music box. Mao ba, tita? Naniguro giday ka nga mumabdos dayon si Lily? Mao ka na gisaad ni Lily nako, Yvonne. Nga tagan ko niya daghang apo. Pero makahatag pa ka siyag apo nimo nga nadisgrasya naman siya, tita. Mahatagan ko niya apo, Yvonne. Kana ang ipaniguro ko. Anilawan ako din sa kalabihan magpundo. May kimilugsun sa ubo si Jigger. Naunsa man to siya, oy. Isog man kaayo. Nagselas man siya, Gardner. Inday. Oh. Nangyayabang ka din niya, ay. Ay, ganahanan ko din sa ubos. Kay makita ang lungsod sa ubos. Payas kayo. Payas ka sa akong asawa. Ganyahan sa kong magpundo din niya kay makita ang lungsod sa ubos. Kining Lo, Ha? dinhi ba magdako si Jigger? Oo, oy. Ganyan nga maot ang tawa niya. Pero, kipadya ko na sa sudad. Kay gigi magwantang batasan. Unsa? Kay nga naman di ay. Unsa may batasan na ng Jigger sa batanon pa siya? Na, magito kayo nga. Sige lang pangawat. Unsa? Nena, naandam na ako ang pagkaon sa isog. Ako ni siyang hatan sa sala. Bahala siya. Kundi siya kauyo nini. Paitay niya akong kaluha, oy. Ako man ginapasubo iyang kabuang. Pero, tikid mahimo. Dili mahimo magdugay ko din sir? Niyang... Makatug naman din siya. Mirisi. Inom pa. Dali naman din siya matumbak mahubog. Ako na lang niibot ang pagkaon din sa lamisita sala. Sir, nanay mo pagkaon. Sir. Nakatugod siya. Yes, hikayo na ninako. Nakatuban siya. So, kinala makagawas ko ni Baya. Sa kusina. Ato ko sa kusina. Uy, di man di kahapon ko makagawas din sa kusina. Gitauran man din ni kandado. Gusto, ang yawi ini maong kandado ako pangitaon. Balik ko na ko siya sa sala. Showjo ko, natuan ni siyang bulsa ang yawi ini kandado. May kinakagok pa siya.
Naagit tingali din siyang bulsa ang yawi sa kandado sa kusina. Ako na lagi ning kuuton na yung bulsa kablo na may bagal. Pahala na lang uy. Maghinay lang ko. Pwede siya kabantay sa kong kamot nga mukuot siyang bulsa. Eh, gwapo man kay ni siya kung dili mangisog. Kaya pang midayag man ko nimo. Kakontra man ta. Ako na yung kuuton yung bulsa. Hinay lang kamot ha. Aligtaon. Pagmata sir. Ayaw lang gitaon. Ayaw lang taon. Uy, ano sa ning gibuhat niyo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!